Hello mga ka-jam-jam, welcome sa Argo Samori TV. At ako pala si Matmat Paviliar. At karon guys, mag-prank me guys. O sa reaction sa akong mama nga manguyab akong igsuon. Nandito si Renz Paviliar. Halika dito. Yan guys, magay ka sa mga kajam-jam. Hello mga kajam-jam. Tingnan natin kung anong reaction ng mama ko sa bukid. Oh, pinaagira sa cellphone guys. Kaya wala man sila dire. Nimingaw naman minila. So among buhaton i-prank na mo sila. Kung sila ilahang reaction. Nadimik ka pa ulit guys kasi pandemic. Oo. Kaya tingnan nyo na lang mga kajam-jam. Comment lang mo sa ubos mga kajam-jam kung sa inyong reaction. Nalipay ba mo or wala. Ginagawa mo. So karon mga kajam-jam, lantawa na ninyo. And 1, 2, 3, go! Kung naari gani, doy taga-asa kay kato, doy. Taghol nga ko ama. Nasultihan mo. Sultihan mo say. Kapan na si mama, kapan na si papa ya ama? Oh no! Si Rini ba? Na naman ang laki dire. Ginagawa mo. Bukan naman yun. Ba't ako ang bukbok? Sultihan mo nga ng laki oh. Oh no! Sultihan mo ama. Pwede ba? Ay na! Yung akong ipagulugan to. Lote. Pagari man ron. Oh no! Dili tayo uyab ni kuan. Ini ba? Oh, uyab ni niya tay. Ani kita ra ko niya ba? Dili mo tay. Uyab ni niya tay. Bisita ra ko niya tay. Giningaw ko ba? Oh, sige tay. Gama. Na. Inyo. Ay gugto, hindi makamoto oh. Bebe, paan? Toy. Ah, Nakahalin na siya, wala pa. wala pa uy amak kini ba? Sige, sana uy may desisyon na ni ama. Oh no! Ay, Ginagawa mo. Nasama ko sa rin be. Wala man dire. Ay, nangyay. Tuwa dito nagpait matugsudan. Usa na abot diri choy. Alas 4 Alas 4. Alas 4 ka isama na abot dire. hapon. Pagkito ko mo to. Pinailaki na naman din. Ipon ba tayo magtanang? Hindi ko ang uyab ni Rini ba ama? Oh no! Ang sama ka kaya tinuod sila ay na. Oh, tinuod ay. Ha? Tinuod na. Kay? Sa may mong desisyon, ane. Di aman ning laki diri sila na abot mong gapong alas 4. Oh no! Ang sama. Ito yung wala si Rinilin. Ang nag-eskwela bitaw niya kay iya man ang uyab dagoy daan. Ay, wala katong dito sa kuan. Katong kuan gani saan? Dito oh, mao.
Nagyo. Ginagawa mo. Ansa? Gihol nga nama. Gulngan. Nagkakita naman. Oh, katugong ayan gitrabahoan dito. Nakakita naman siya dito. Malang ni... Yan, nako nga, gari to. Aga, dari kong waay mga tao diri sa balay. Bawa ko magugtino. Ay, ginoo dili mauday. Pasagad lamang ka. Tuwan na nagbaho sila si Gerald sa Juan Machaw. Si Dunggari tos Dumaguete. Yan trabahoan wa man. Wa may tao diri. Si Machoy ramang kindi ah. Kuya ko, nabraman na ko na, pero magpinukan. Muna ilahang desisyon din, di mapunta ka buot god. Sagay mo niya kung mag-buot magkalula. Di. Munang ako rin itambagan, eskwela ra, usa, kay dili importante ng mamana. Kuya, braman na ko na, okay na pero mag-arte. Oh, alangan man, di ara kung apuan, di mo istorya kung kanang uyab, ra. Kutom sa uyab. Kuan kay, nag-eskwela man. Magani. Ako, wa ko mo to sa istorya ni Matsoy kay inakugyabag ra. Tininuod gito day. Tininuod. Kaya nakadumdum na po na siya niya. Ay, hindi man og taga-address nga mauna. Ya, naman po ikuan ana ama. Sa pong graduanan mo. Laki. Ginagawa mo. College. Oo na kong sigarito kay mama mo tingog. Di man, wala diri tao day. Tabagi. Makigminyo ang dapat sa imong anak ba? Hey, wa pa manay kuandong. Ispoila man na. Gani, kung higugma, mugo niyag maayo god. Ispoila pa na dong. Gani, pero higugma, gugay ko niya god te. Ano mo Geraldo? Gerald, Hello. nga wala na Gerald at Machaw. Nagtrabaho, pasagad na sa rin tigaw tao. Ginagawa mo. Bitaw te, tingninyo, gyud ko niya. Ako ko matoo. Hello. Tara na. Oh no. Yun. Hello. Hello te. Higugma, mugay ko sa imong anak te. Sino mo naman yung pinuangan na madagway ko ninyo. Oh no. Oo, yung po. Dili bitaw te, tininuod yun ning amo. Okay, unsa man mo reaction na ni te? Okay ra ba nimo te? Now, ako din yung kumaka. Hindi yung kumatoo. Unsa ako mo juting na higugma, ang pugod siya na ako. Hello. Hello. Ginagawa mo. Di jud te mo muanha nang ko sa inyo para sigurado ba. Mamatuo ka. Ginagawa mo. Nga kuyog mi sa imong anak. Mura man yung si Gerald og tingog. Dili gud te. Kaya gihulngan ko te kani sa nagsaha gani. Ginagawa mo. Umama magugat tingog og si Gerald o si Gary. Ha, mau kinsa man katong kuan? Ay, katubang da, choy katong nagpuyo da ba? Katong si Gerald o si Gary ba? Katong uyab. Katong uyab na Irene God? O katong dir kanina? Itong pagi kaniya? Dili gid-gid ang ako. Ito na lang yung sinusod. Tukod yung kunin mo kuan. Kig-add to maguno ni, mato mo sa balay, choy? Okay ra nila.
Okay ra ba kuno ama maato ka amato ni sila? At uhon yung bot-bot. Di tagin mo to nga, di ko ka mo to, problema na di ka mo to. Asa man dun si Rinilin, dahil mapigisranay ko. Nang papagtiyanggi mo pagay-pagi ka itong pagpanawag nimo. Nasa? Ano, di ay si Papa ni mo. Natoy. It's a wrap! Prank! Prank na to, prank. Natawagin siya. Si Geraldo, si Geraldo. Prank lang! Na? May masay mo ikasulti nga na prank ka. Ama. Usay kasulti ni mo na prank ka na mo. Ay, mura ka man dagay. Usay ka reaction ni mo ama. Patukbong giday ko niyang bot-bot. Pero nito, gyo ka. Nila ang gikon ko anang nakuno uyab. Pero nito, gyo ka ma. Na-prank lang sa prank. Awad ko mo to oh. Sisirong gusto. Nasa vlog. Sa vlog na rin te. Nag-onsa dahil mo? Vlog. Vlog. Ga-vlog may amo kang gi-prank. Ay, anong kayo akong gi-apil-apil. Hello, Ane. Oh, Buwan ka na. Buwan na kay kwarta diya? ay na pa man. Prank ra ba ya to? Prank dito tinuod. Di na ako magtinuod nga. Nakay uyab diya. Ay, dili to tinuod, prank ra gani. Ako maguyab-uyab. Dangan. Dahil doon naman ang tayo si Papa ni mo. Kaya nag-school ako nga. Uyab-uyab. Prank na to. Unya, unsay reaction ni Papa? Unsay reaction? Kaya na yan. Magpuntinulan ni mo akong gitawagan niya. Sira, nagkaroon ako sigari. Murag sigari. Itong tinuba. Unya, si Papa na. Ulit si Papa ni mo. Katawa na inay noo. Yan, naunsa naman si Papa. Aso po. Ay, ano? Prank na to dito tinuod. Klaro Ang bagay mo. Hindi magyabag. Prank na to, di magunto tinuod. Kaya mo yun. Nangutaan ako ni Mama. Tinuod ba? Oo. Alas 4 pa nagitan. Ila mang gisabot kay sa vlog raman eh. Awa, puko ka ba no? Sino kung nagpaminaw ang istoryahan, no? Dito tinuod. Prank na to, ilang gisabot si Lola para makatuo mo. Nada sila dre show ginaras na dre nya ilang ikuyo. Pero mo to sila. Baho, hinoong yung... Kaya ni Ana, amang kuan. Alam ko, tuwing like, aw, di ko mutoo. Kaya karon tinguga, marag si Gerald, si Ron, o si Gary ba? Pero natuo gyud mo ganiha. Ah, Inagong natuo gud mo. natuugod. Mo tay vlog. Mo tay prank kay nakatuo gyud mo. Drama ato, drama. Tay gud mo. Pinula ni mo. Oh, Jai, kay alas 4, so gani ni maabot dire. Ano sa may mong desisyon? Hindi ako kayo may dire kay awat mo. Ang sa karon mga kajam-jam na kita na namo kung say reaction sa among mama nga na prank namo ba nga nangisog to sila guys nga Wala na prank ta sila mo mami magto nga Mahal da mi nila guys. mahal pala kami Dili sila ganahan nga mag-uyab-uyab ko. Kinhalang ng padayon dili dai sa Yan. eskwela. So mao to guys. So don't forget to subscribe, like, comment, and share. And bye mga kajam-jam. Maraming salamat sa nanonood sa aming video. I love you sa inyo mga kajam-jam. Mahal na mahal namin kayo. shout out para sa kong mama sa Malalod kas bukid sila guys O sa kong papa nga hapit siya mangisog. Ako na lang ipatay ang cellphone kay Nangisog siya, nangisog guys. naman siya. Nakublaan mo pudbi kay man siya kabalo kung unsa ang prank. Oo. So tinuod yun nga na prank yun sila guys. So nangisog man guys bye.